Hello, good afternoon, everyone. No, kumusta? Kumusta tadiha? This afternoon mga igsoon, musabak ko sa kuan kanang another question and answer portion, no? Ako na ning nahimo before tong sa mga subscriber nako diha, mga subscribers, and then sa naka-view sa akong mga previous videos mga igsoon, ako'y gihimo nga first time question and answer, no? So this afternoon mga igsoon kay naa may mga question ba nga gisangat or gipadaan rin ako. So ako ni siyang ansiran mga igsoon. Mao ni ang mga top question nga na-receive nako. Unya akong i-share ninyo ang akong tubag nga kanang ang akong mga tubag ani mga igsoon, mahog ni siya og mga tips sad para unsay angay na tumbuhaton, no? Okay, so but before that, I just want to invite everyone to subscribe my channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon, no? And then, para ra gyud sa glory ni Lord, no? Walay motibo nga, kay bawag si Lord, walay motibo nga to become famous, to impress other people, mahimong will know, no? Say tawag na to, kanabitawang gitawag og to earn money, no? Wala gyud mga igsoon. Ako rang purpose mga igsoon, ganahan lang ko mo dasig, no? Nindot magdinasigay. I just want to encourage each one of us, and then just for the glory of God alone. Amen. So this afternoon mao ni ang dahil 5 ka question rin mga igsoon. Daghan sila question pero kanirang 5 akong gipili. No, mga 5 ka question nga kung mga answer makatabang sa ninyo, no? Okay. Natug akong anak dayo. So perfect moment ni nga mo dasig ko ninyo. Hallelujah. Okay, question number 1. Mao nila mga pangutanan ako mga igsoon. Question number 1. Unsay sikreto nimo nga di man ka maulaw mobarog sa daghang tawo? No, mao sad ni, mao ni ang daghan ang nangutanan ako anino, daghan na mga pastors, mga leaders, even police officers mga igsoon nangutanan ako ani nga kana bitong after nila ko ma-invite matinga sila kay wala bitaw koy uwaw baga ikog naong ba, no? Mo speak ko bisan ang mga naminaw maabot na og libo-libo, no? Wala ra, relax ra kayo ba? Naka-smile lang, walay pressure, no? So ang akong tubag ani mga igsoon mao ni. Sa ako lang, no? Ang akong para ninyo da nga nangutana, ang akong sekreto nga nung dili ko maulaw mo atubang og tao. In the first place nganong mauwaw man ko nga ang akong gihimo is namang ko'y right motive nga to glorify the Lord, no? Ang motibo sa akong heart way lain aron maisa si Lord, no? Di jud ko maulaw, no? And then usa sad ang ako manggong gisulti ka matuoran, no? For me, siguro maulaw ka mo istorya tungod kay ang imong isulti sagol siguro himong-himo. But para nako kung ang imong isulti tinuod jud, no? Nga nang imong motibo just to glorify the Lord, dili man ka maulaw niya. Usa sa akong sikreto mga igsoon mao ni. Ang hinungdan nga baga kay kog naong matubang sa daghang tao bisan kinsa pa na mga igsoon, there are so many times nga naka-speak ko mga igsoon nga ang naminaw mga banggitan gyud daghan. Dabagay one time nga dahil nahitabo nga event mga igsoon nga gitawag og religious event ba nga gi-unite ang lain-lain nga mga religions, no? Na ako na ay mga na pare, madre na po'y laing pastor na ba, so wala jud ko na uwaw tinga sila ba kay baga kay kog naong, no? So basta daghang mga opportunity mga igsoon nga naay mga dagkong tao gyud nga naglingkod sa stage, then tinga sila kay wala ra kuno ko, mura rag wala ba. So akong sikreto mao ni mga igsoon. Usa sa akong sikreto mao ni. Ako mong sikreto mga igsoon nga baga kog naong kay glory to God lang kay ako kung gipaningkamutan nga magpaduol kog ayos sa Ginoo. Kana bitong every day, every moment of my life mga igsoon naning kamot ko nga ma-close kay ni Lord kay according to the word of God in James 4:8, draw near to God and He will draw near to you. Meaning, the more man gud mga igsoon nga magpaduol ka sa Ginoo, siya pud magpaduol nimo. So mura kag maliwat sa Ginoo kay kuan mga igsoon, akong nabantayan si Jesus Christ sa iyang ministry before sa kalibutan, wa siya wow baga kay naong si Jesus Christ musangyaw bisan asa wali. So murag medyo natakdan lang ko gamay ba, no? So mao nay akong sekreto mga igsoon nga nung dili ko maulaw, no? Wala ko maulaw mga igsoon nga mobarog sa daghang tao, no? Kay ako lang gipaningkamutan nga akong kagalingon magpaduol og ayos sa Ginoo. Og sa grasya sa Ginoo nahimo na ko na nga baga og naong, no? Number 2 question.
Giunsa nimo pagbarog sa mga tentasyon? Kasagaran ng tanan ako ani mga young people. Mga young people and then mga former drug dependent, no? Nga kanang gipangtintal sila ba, no? Okay. Once again, giunsa nimo pagbarog sa mga tentasyon? Ako, una mga igsoon akong gihimo. Actually, basin magtuo mo nga ako alagad na sa Ginoo, wala na tentasyon. Sa tinuod lang magsun grabe ang tentasyon hinoon. Magkayo ba, no? Bag-o pa ko nga nalagad sa Ginoo, ako lang i-share ninyo. Bag-o pa ko nga ning tubag sa tawag sa Ginoo mga igsoon. Pila ka tawo ni duol na ko ang gidalhan kog syabo. Yes, gidalhan kog syabo. Di pa one time nga mga dagko pa jud nga tawo. Di pa jud mga ma-influensya ba kanang maikog kang balibad, no? Pero ato ra tong bag-o pa ko nga ning sunod ni Lord, no? Nabay one time mga igsoon nga giingnan jud ko hikapa Jim, sikapa. Dagko kay bahig tanawa baga kay ni, baga kayo, tambok ano bitaw? Kana bitawng syabo mga igsoon nga murag piting jud kayo, taas ba? Gipahikap ko pero wala jud ko ni hikap. Ako sekreto mga igsoon akong gisunod ang word ni Lord nga nag-ingon. Watch and pray so that you will not be overcome by temptation. Ang giingon ni Jesus Christ mga igsoon, ang sikreto ni Jesus Christ iyang encourage nato para unsaon nga makabarug ta sa tentasyon is pagka mainampuon, no? Magtukaw ug magampo, no? So akong gisunod na, no? Akong gipaningkamutan nga mahimo kong prayerful. So meaning every moment or nay panahon nga kana bitong bakante ako jung paningkamutan nga mamalandong ko sa Ginoo, magampo ko. Mao lang na akong gibuhat na permanente mga igsoon nga mahimo jud kong mainampuon kay I believe kung ang usa ka tawo mainampuon, kaya niya mo barog bisag unsa kadako sa tentasyon, no? In my experience og sa girelate sa nako sa gisulti ni Jesus Christ nga watch and pray aron dili ta ma-overpower sa temptation. And then ikaduha nga hinungdan mga igsoon nga nung unsa nga pamaagi nako para nga ni barog ko sa tentasyon, ignore. Ana lang, ignore, didma. Mao lang mismo ako nang na-experience, no? Every time ang temptation mo cross sa akong mind, i-ignore nako. Yes, kay naman. Ako nang i-share sa mga previous videos na ko, ako I believe mga igsoon nga the more you entertain a temptation, magkakusog siya ayo, no? Mura bitaw kung imong ipakita nga sa gi-offer sa yawa nga tentasyon, excited ka or na-entertain ka, mas mo grabe hinoon ang pagkuan sa tentasyon. So akong himo ani mga igsoon, akong gi-ignore, then I worship the Lord, no? Akong ignore, nanapod, ignore. And I worship the Lord. Thank you, Lord. Anara, no? Mo na hinungdan mga igsoon. Usahay mga igsoon, kita matintal tungod kay ato magong i-entertain ang temptation. Usahay kita matintal tungod kay kana bitawng mura bitaw muhatag ta og excitement ba ito ipakita ng mura bitaw curious ta sa temptation. But ako mga igsoon, glory to God lang naman jud si Lord namin. Every time nga naay temptation mo cross akong nahuna or na ako'y makita nga temptation, akong i-ignore dayon. Unsaon pag ignore mag example makita ka og temptasyon, paningkamot nga makapiyong ka or imong i-ignore baliwa ra mo din mag-worship ka in your mind. Mao na akong pagpayat sa temptation mayon. So mao hinungdan nga glory to God. Di pa nun kay kudugay nga nangalagad sa Ginoo. Ingon nga alagad sa Ginoo 8 years pa ko kapin. So dili pa gyud ingon nga dugay kayo, but mao ni akong pamaagi, no? Nga ning sustain ko ba naabot ko ingani nga tuig giunsa na ko pagfight sa temptation. First is I'm trying to be prayerful and then I ignore temptation. Okay? Number 3, giunsa nimo pagbarog sa mga paglutos o mausad ni. Abi no maigsoon ang paglutos partner na nato sa pagpangalagad sa Dios. Samot na kung tinud-anay ka nga nangalagad ni sunod sa Ginoo, ang paglutos normal gina magsunod-sunod nimo. Gawas kung yawa ang atong gisunod way paglutos, no? According to the word of God, subaya ang sigpit nga dalan kay mauna ang maghatod kanimo sa kadaugan kinabuhing walay katapusan. Ay mas gisubay sa kadaghanan ang dalan nga halapad. Easy way, no? So mao ni siya, nay mga paglutos normal kay ning subay ta sigpit nga dalan, daghan kay magbugal-bugal, maggayaga. How many times na giingnan nga nabuang na daw ko, and then may gani kay sa adik-adik pa ko kayo mga igsoon katupang sige pa kog syabo. Tawgo na ko nilang nabuang, so anad na ko daan gitawag ko nilang nabuang karon. So how many time nakadungog ko basta mga sakit kay nga istorya paglutos butang-butangan akong gihimo maoro ni mga igsoon. The same thing akong gihimo sa how to fight temptation. Ignore. Ako rang gi-ignore ng mga paglutos mga igsoon para nako ano mga bahala na sila diha, no?
Wa ko'y pakialam nila unsay lang isulti basta ako mopadayon ko sa pangalagad sa Ginoo. Daghan kay nag-ingon ko nga gikan pa na didto nakasyabo pa na gisugo pa ko pero ako rang gi-ignore. Wa ko'y pakialam, no? Kay ngani man gud Megson for me ngani ni siya. Usahay ma-emosyonal ta tungod kay mag-meditate ta bitaw sa katong time nga gilutos ta. Usahay ma-emosyonal ta madata sa tong emotion Megson kay tungod kay ang nadungog nato is nga istorya nga sakit ato jung gihunahunag ayo nganong nahimo man ni nila. Maayo kay kung tao nila pero gitraidor giingani ra ko no. Mao na hinungdan mga igsoon nga ma-emosyonal ta and then panaon din ta sa demonyo ug bawsi na bitaw. So ang akong himo na Megson ako rang i-ignore na ang mga paglutos then wa ko'y pakialam ano nga paglutos still mag-worship ra ko ni Lord. Lord ikaw na bahala. Akong iampo pa sila Lord ipakita kung kinsa ka nga akong Ginoo nga gialagaran ug unsa ka katinuod nga Dios. So ana ra mga igsoon mao ni usay mga igsoon para na ko ngani nagdagan ta sa lumba paingon sa kinabuhing dayon kung maghapit-hapit kag liili sa mga paglutos the more ka entertain madugay ka mapandol pa ka kay di ka kita sa imong paglakwan no. So ang himuon nimo maigsoon focus lang ta sa Ginoo wala man ta giingna sa Ginoo nga entertain the persecutors no, entertain persecution but ang giingon ni Jesus nato sa iyang pulong sa Hebrews 12:2 fix your eyes on Jesus no, i-fix lang nato tutok ta sa Ginoo dili sa persecution. Usahay mga igsoon di ta kaabot posible nga di ta kaabot sa tong dag-anan tungod kay naata nag-meditate sa manlulutos no. So mao ni akong sekreto ignore. Next, question number 4. Unsay ika-advise nimo para mahamtong ta spiritually? Okay, ang akong ika-advise nimo mao ni mga igsoon. Ako ano? Aron mahamtong ta spiritually, just be submissive to your leader and then open for correction. Dawat og correction, tambagan ka dawat kay makaayo na. And then kanang bisang swito ka og Biblia paminaw sa uban gyapon no. Ayaw pagpa-as if pagpa-feeling nga maayo na kay ka from Genesis to Revelation maminaw ka. Mao nay makaway sa ton din mao nay makapahamtong to. Ako mga igsoon personally I don't believe wala dili ko mutuo nga magbase ang imong kahamtong spiritually sa imong kadugayon nga nangalagad sa no. Pero ako ang kahamtong guna to Megson for me lang no. Ang kahamtong na to magdepende kung unsa ta nga ni-obey sa Ginoo no. The more we become obedient to the word of God, the more we grow spiritually. Pero bisan pa og dugay na ta sa Ginoo pero sige tag supak-supak sa wali, magbuo ta masuko tag maigog wali. Bisan dugay na ta kay nangalagad sa Ginoo maison pero kutob ra ta memorize sa bersikulo pero wala na to gi-apply ang word ni Lord di kita mahamtong. Mao nang matingala ta mga igsoon bisag pila na ta katuig nga nangalagad sa Ginoo mangluod pa ta og maigog wali mo balhin og laing simbahan naigo na pug wali sa pikasimbahan imbalhin na pud imbalhin mura na ta naglangaw puwag lubot magsigig lukso murag baki. Mao mga espiritus baki mga igsoon. But mahimo tang matured spiritually. Nga dali ra gyud the more we obey the word of God no. The more we open for correction, open for advices no, maminaw ta tambagan, disiplinahon mo dawat ta, accept ta. Mao na maka-matured na to spiritually mga igsoon. Amen. Last question. And hopefully nag-enjoy mo diha og namoy nakuha. Last question. Unsay ika-advise nimo para mahimo ming effective witness ni Lord? Okay. Unsay akong ika-advise para mahimo tang epektibo nga Kristihano, epektibo nga alagad sa Ginoo, epektibo nga witness ni Lord? Okay, simple lang. Akong ika-advise no para mahimo tang effective Christian, just kanang kinabuhia ang pulong sa Ginoo. Ngana lang. Ngani ni siya. Example, usahay mangud mga igsoon ang atong pagwali, ang atong pagsangyaw di epektibo kay kita mismo wala ni kinabuhi sa atong gisangyaw og sa atong giwali no. Usahay mga igsoon dili ta epektibo katawaan ra sa mga tawo sa atong palibot. Mao nay Kristohanon, mao nay mga ngana, mao nay ning sunod sa Ginoo tungod kay ang atong binuhatan wa makita si Kristo. Proud kita maingon nga Kristohanon ko. Yeah. Di ba? Proud kayo. Pero ang atong kinaiya, atong batasan wa nakitaan si Kristo. No, mao na hinungdan nga dili ta epektibo pero aron mahimo tang epektibo mga igsoon, mahimo tang epektibo nga witness ni Lord, mahimo tang epektibo nga Kristohanon. Ang atong gimemorize nga bersikulo ikinabuhi po nato dili la nakutob sa utok ug sa baba. Ato sang palihukon. Ano? Atong mao na gingon nga walk the talk or practice what you preach, no? Mao na siya mingson, mao na maka-epektibo na to. Kay never ta mahimong epektibo nga Kristohanon kung puro ra ta bersikulo memorize mga igsoon, puro ra ta mga ngana no, pero wala na to gi-apply ang word ni Lord. No? But kung atong i-apply sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo, makabatong tinuod nga kabag-uhan ang atong kinabuhi, makit-an si Kristo sa atong batasan, kinaiya sa atong sinultihan, and that way mahimo tang epektibo nga Kristohanon, epektibo nga alagad sa Ginoo. Amen.
Mora ang 5 questions nga akong gitubag ning taknaa sa kahaponon. Hopefully na bless mo and then naamoy nakuha, no? So once again mao na akong pagdasig mga igsoon. Just continue to praise God in the midst of this crisis mga igsoon. Bahalag wa kay nadawat hinabang o relief goods ang atong panabang naa man pud sa katas still pasalamati ang Ginoo nining unos mga igsoon. Kay naay kalipay ani nga mobanos, panalangin nga mobanos, no? So that's all. Until next time mga igsoon. God bless. To God be the glory.